Kinanoy kulim lasot dabar ni gid haimit ila biad haimit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Shalom Boker Tov natong tanan mga igsoon. Kini gihapon ang inyong ubos nga alagad sa kanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa atong beloved Brother Roy Celeste, sa akong beloved anak Chid Kinoris Silva. Makig-uban usab kaninyo nining usa ka takna nga programa sa kahanginan, The Salvation is of the Jews. Programa nga hatod kanato sa Philippine Messianic Netzarim Judaism Community. So hinaot nga mana kamo sa mga maing panglawas ug sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Elohim ning taknaas kabuntagon dinhi gihapon sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo Imban. So daghang kayong salamat sa Dunay ug atong pasalamatan nga Dunay sa malampuso nato nga pagsaulog sa Shabuot ni atong miaging Domingo nga igsoon. O buino ug padayon sa kita sa unahan ani kita sa dugang nga mga pahibalo ang Messianic Netzarim Judaism inyong kaplagan diha maigsoon sa Dungguan Perelos Karkar naagid ta sa boundary sa San Fernando Cebu sa Karkar City naagid ta tungod sa Arco na welcome to Karkar dia na tas ubos og jutay kilid sa kanipaan na diha nga atong pobre nga tigumanan ang ato sab nga panimbahon matag Sabado maigsoon magsugod sa alas 9:30 sa buntag ngadto sa pagsalop gayon sa adlaw sa kahaponon. Dalaygon kayo ang Adonai ug sa gihapon kining atong programa pwede niyong sundon o sublion sa pagpaminaw diha sa YouTube inyo ning makaplagan. Inyo lang i-type ang The Salvation is of the Jews by Gideon Silva. Mogawas na diya ang atong wali sa YouTube. O pwede sa mong mukontak kanamo maigsoon ang atong cellphone number 0916-711-4624. Dalaygon kayo ang Adonai. Kung dili na kita maglangan, anhin na kita sa pinaka-importante nga bahin sa pagpamati, sa pulong sa Elohim, ning taklaas kabuntagon. Buino mag-ampuo na kita sa makadyo. Bishem hadon Yeshua HaMoshiach, Shita Adonai, Shamralifi, Nitzral Dal, Sipatay. Ikaw sa gihapon na Adonai ang magapadayag sa imong mga kamaturan din sa kahanginan pinaagi ning imong ubos nga alagad gamiton nimo kining ang bakba sa imong ubos nga alagad sa pagsulti sa kamaturan sa imong pulong dinhi sa kahanginan ug itugot usab nga among mga radio listeners makasabot ug mabuksan ang ilang mga nahunag kasing-kasing aron ilang masabtan ug matugkad ang kamaturan sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. So, anhin na kita maigsoon sa pag-ukab sa atong mga balaang kasulatan, atong andamo ng atong mga Biblia, mga igsoon, o sa dili pa ato unang lakbitan sa makadyot, ang atong bisgutan ni atong mga miaging mga Domingo, bahin sa gitawagan ning Lunar Sabbath or Wandering Sabbath. Kining Lunar Sabbath mga igsoon, sa laing term tawag nila na wandering, nganong itawag ni wandering kay ang wandering Sabbath nga gitawag na sila kay ang ilang Shabbat magbalhin-balhin pwede sila Lunes mag-Shabbat unya sunod bulan kung Domingo matunong ang New Moon Domingo na sab ang ilang Shabbat nya ang uban ana maigsoon kung matunog Martes na sad matunog Miyerkules na sad ang ilang Shabbat kung depende lang sa New Moon mo nang gitawag nila Lunar Shabbat kay ang ilang giagad ang New Moon. Kung kanus ang New Moon diha sila magsugod og ihap sa adlaw, ang uban mag-ihap og 7 ka adlaw gikan sa New Moon, mauna ang ilang Shabbat. Ug ang uban sad nga Lunar Shabbat gikan sa New Moon, pagkapit sa 2 ni ana mao pa ang ilang pagsugod og ihap og unang adlaw muna nga pagkapit sa 8 mao dayon ang ilang gitawag og Shabbat. So, kung ang ilang Shabbat matunong og Domingo, ang Rosh Chodesh matunong og Domingo, ang ilang Shabbat sulod sa usa ka bulan Domingo. Nya samtang tong usa maigsoon nga kung ang Shabbat o ang New Moon matunong og Domingo, ang ilang Shabbat ana pagka Sabado gyud ug ang ilang Shabbat sa usa ka bulan puro gyud Sabado. Nga gitawag nga wandering kay sa sunod ana nga bulan ang New Moon mobalhin naman sa Lunes. Mobalhin sa Martes, mobalhin Miyerkules ang New Moon. Muna nga, kung asa nga adlaw ang New Moon, adto sad sila mag-Shabbat sulod sa usa ka bulan. Muna ang Lunar Shabbat.
So ato lang gipasabot na to og balik kaninyo mga igsoon kay mao man na ang ilang mga pagsabot. Og ato sang hisgutan ang lain pa nga grupo nga kining gitawag sighted moon mga igsoon nga pag-obserbar sa mga pangilin. Kung kanus mutunga ang kining sighted moon mga igsoon, dili ni sila mo sunod sa gitawag nato nga mga na takda na daan ba kanang nanas kalendaryo bitaw. Kining sighted moon ay lagi ng atngan dito kuno sa Israel ang pagsubang yod sa bulan. Kunya ila dayong ideklarar nga karon ang new moon. So muna ang mga sighted moon dili sila mosunod na ng kalendaryo nga ready na mga igsoon. Kung sa ato pa karong panahon na kini sila nga mga grupo dili mo tuos mga teknolohiya nga bisag na anay relo mga igsoon pangutan-on nimo unsay oras mohangad lang yapon sa adlaw kay mutan-aw unsa nang orasa bisag naa siya relo. Sayang unta kayo kay ang relo mga mahalon rado unta pero sa mohangad pa mas langit aron mutan-aw unsang orasa nga naman ta siya relo. Muna ang mga sighted moon naanay na kay schedule nga mga pizza sa mga new moon, full moon, first quarter, unsa last quarter, naana na di sila ana mag-agad magigsoon kay ang ila nga kanagyong mano-mano gyud or actual gyud nga ilang tan-awon dito sa Israel ang pagsubang kuno sa bulan. So wa sila salig sa NASA mga igsoon, wa sila salig sa mga kalendaryo. Pero para nako mga igsoon, ang NASA dili masipyat, wala mo sipyat sa ilang pagtudlo sa mga pizza, sa mga new moon, bulan, unsa diya kay nganuman proven na siya mga igsoon sa daghang mga katuigan ngani adtong miaging mga 2014 or 16 ba to siya katong dunay gideklarar ang upat ka sunod-sunod nga mga blood moon mga igsoon ya tuig pa ang milabay tuig pa before mga 2 years before or 1 year before gideklarar na sa NASA nga dunay upat ka blood moon nga magsunod-sunod. So gihatag niya nila ang pizza, oras, asang nasura, mutunga. Tumpak yun. Pag abot anang mga panahon na mag-isoon, ang gisulti sa NASA, sakto yun kayo. Walay sipyat sa oras, walay sipyat sa adlaw, insakto yun ang ilang gihatag. Sa ato pa, kasaligan ang gihatag sa NASA nga mga schedule sa bulan. So pag unsang pizza ang itudos na sa nga kana mo na pizza sa new moon, di na gina mo sipyat. Muna na maigsoon nga ako lang nang ipasabot kay daghan kay tag mga daghan kay tag mga kaigsuonan karon, mga higala nga gusto magtuman sa Shabbat apan wala makatuman sa Shabbat kay naghimo pa man og ilang mga pamaagi. Nya unsa may propesya ni propeta Daniel, gitagda na ko ng propeta Daniel nga ang kaalam sa tao magauswag nga magauswag. Unya sa diyang nag-uswag na ang kaalam, di lang gyapon ka mosalig. Kay mo balik lang gyapon kas mano-mano. Mo balik lang gyapon kas aktual nga pagtan-aw. Mga igsoon gitagna na ni Daniel nga ang kaalam sa tao magauswag magauswag. Sa ato pa ang atong teknolohiya magauswag nga magauswag. So angay natang mosalig ni ana maigsoon para sa mga tinudlong panahon, para sa atong mga schedule sa pagsimba, kay gitudlo naman nila ang mga bulan, angay lang ka musalig, anak, di kay mag-sighted moon pa ta, muadto pa kag Israel, unyag manag-om, mga igsoon, di way bulan wa kay bulan makita kay unsar biyay kanipis ng new moon, unyag manag-om pag yun, so di na yun makita, niya unsaon yung pagdeklarar nga new moon karon. Muna na ka magsuon nga ang kalendaryo na to di na mo sipyat. Muna musalig ta diya bahin sa pag-observe na to sa mga muidim sa adunay, musalig na ta sa mga gitudlo nga mga schedule o panahon, mga bulan, mga igsuon sa atong kalendaryo. So muna na kay daghan kayo matud pa diri sa pinadayag 2:9 og sa 3:9 dunay mga nagpakahudyo apan mga sinagoga ni Satanas. Unsa man ni sila mga igsoon atong basahon palihog Brad Roy. Revelation ay pinadayag di ay 2:9.
Pinadayag 2:9. Pinadayag 2:9. Nasayod ako sa imong mga giantos ug sa imong kakabos apan ang tinuod dato ka. Nasayod usab ako sa mga gibutang-butang kanimo ni adtong nagpakahudyo apan mga sakop di ay sa pundok ni Satanas. Oh. Doon naman goy mga nagpakahudyo apan sakop di ay sa pundok ni Satanas. Munang atong gisgutan ning wandering Sabbath, lunar Sabbath o kining sighted moon aron atong masusi kung doon na ba'y biblical nga basihan ang ilang pag-observe niya na mga igsoon. Sa Pinadayag 2:9 gis pasabot daan niyo kanan nga dunay mga tao nga nagpakahudyo mga igsoon. Nasayod ako sa imong mga pag-antos og sa imong kakabos apan ang tinudato ka di mamao. 9 asa tong 9. Mo na. Amo lagi ni di ay. Nasayod usab ako sa mga gibutang-butang kanimo ni adtong nagpakahudyo apan sila mga sakop di ay ni Satanas. Nganong nagpakahudyo man? Kanang nagpakahudyo maigsoon mo nang dili gyud mo sunod sa mga gipractice na sa mga Hudyo kay maghimo pag-ila tapos mo claim mangangkon nga sila Hudyo. Sayo nang kabrador katong nag-text nako nga wandering Sabbath o lunar Sabbath ang iyang ngalan nga gipaila Bisaya Pilipino pero sa ngalan Benjamin Dan Levi. Sayo nang ka tulo ka ngalan ni sa mga anak ni Jacob ni Jacob sa patriarka. tulo ka ngalan sa patriarka iya yung gidala. Ako si Benjamin Dan Levi. Sayo nang ka ana ngalan bago nagpinoy ngalan na sa tulo ka patriarka sa mga anak Jacob iya pag yung angkon ang tulo ka ngalan. Wa na gid siya matagbaw usa lang kangalan sa pag-angkon. Bisag Benjamin na lang unta, Dan na lang unta o kaha Levi agi kompleto gitulo gyud niya kadugayan ni 12 kangalan. Ang kuno na niya tanan. Ngano mag-angkon-angkon sila mga Jewish nga mga ngalan. Bunyag sila silang kaugalingon sa mga Jewish nga ngalan kay muangkon sila nga Hudyo sila pero makita nimo sa buhat wa mo sunod sa Hudyo kay ang ilang Shabbat naglukso-lukso. Samtang ang Hudyo nagpokus sa usa ra gyud ka Shabbat nga mao ra gyud ang Sabado. Mga igsoon, samtang sila galukso-lukso mo ning gapakahudyo nga mga tao, mag-angkon-angkon Hudyo, magtuntuon og Hebreo, pero di mo sunod sa gibatasan o gipractice na sa mga Hudyo base sa biblical nga basihan. Kaya ang Hudyo nagbase mas Biblia. Unya ang sayop nila kay mubutang-butang dayon sila nga kung Sabado ang imong Shabbat, si Sator ang imong gisimba. Oy, dong, suginlan ta ka. Ang ero, bisag nganlan nimo nag-iring, ero gyud na siya. Munang kanang Shabbat, bisag sa pawa nimo nagngalan Saturday, Shabbat gyud na siya, di na mawala ang iyang pagka-Shabbat. Bisan pag ang pagano mutawag ang nag-Saturday, tawgo nag-Sator sa pagano, mga igsoon, ang Shabbat, magpabili ng Shabbat. Munang kanang imong ero, bisag tawgo nas imong silingan og iring, para nimo ero gyud na siya. Mausad na ang Shabbat. Bisag tawgo nis mga pagano og Saturday, Shabbat gyud na siya. Di na mausab ang iyang pagka-Shabbat. Mao na ang angay ninyong hinuktokan og hunahon. Kay ang Biblia wa mo sipyat sa pagtudlo sa mga pangilin o sa mga adlong igpapahulay. Kay kung nasayo pa ang mga apostoles, nasayo pa ang mga propeta, o dili na ni kamaturan ang Biblia. O kung ingon ta, nasayo pang Israel sa pagsunod sa Shabbat, nganong wa man badlunga sa mga propeta, nga diha may mga propeta sa ilang panahon. Nganong wa man badlunga ni Yeshua Misaya, nga diha man si Yeshua, ni adtong panahon na kauban siya mga apostoles. Nganong wa man mingon si Yeshua nga, oy kita mga apostoles, maglain tag atong Shabbat. Ha? Nganong mabasa nato sa Biblia, kada Shabbat, si Yeshua musulod sa sinagoga, kauban sa mga Hudyo, mga Parisyo, kauban niya. Wa man siya mingon nga kining inyong Shabbat di ni mao. Si Sator yung gisimba ni, wa man siya musulti na. Ha? Muna naa mga igsoon ang makita nato nga sa Pinadayag 2:9, mao ni sila ang nangangkon nga nagpakahudyo apan sakop ni Satanas kay ang Shabbat ilang giguba. Ang muidim ilang giguba. Nag-uswag na ang kaalam sa tao, mubalik lang yapon sila sa manumano nga pamaagi.
3:9 pag yun sa pinadayag atong Usman pagbasa 3:9. Mao gyapon. Kanang mga sakop sa pundok ni Satanas Oh, nga nagpakahudyo, mga bakakon. kana sila. Paduolon ko sila Oh. kanimo aron paludhon ug payukbuon. Oh. Payukbuon kanimo aron sila mahibalo nga gihigugma ko ikaw. Amen. So kanang mga sakop diya sa pundok ni Satanas nga nagpakahudyo nganong sakop sa pundok ni Satanas kay kung ang imong Shabbat dili maoy Shabbat sa Biblia kana nga Shabbat Satanas na kang Satanas na. Ang imong Shabbat Domingo sama sa Christians ang inyong gisimba Domingo ang inyong palimbahon mo na inyong gihimong Shabbat aw kang Satanas na nga adlaw. Unya kanang imong Shabbat lunar kay Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Bernes, Pacquiao ninyo ang tanang adlaw niya kada bulan mga igsoon mo na naa nga iya ng Satanas. So kanang mga sakop sa diha sa pundok ni Satanas nga nagpakahudyo nganong nagpakahudyo man kay nagsunod-sunod o pag naghimog pagtulunan pero wa mo sunod sa tinuod nga pagtulunan sa mga Hudyo. Nga mga bakakon kana sila nganong bakak ang ilang gitudlo lunar. Wandering Sabbath. So bakak nga naman naabay mabasa sa Biblia wandering Sabbath. Naabay mabasa sa Biblia nga ang new moon maoy unang adlaw sa semana. Ang mabasa sa Biblia, ang new moon unang adlaw sa bulan. Amen. Dili unang adlaw sa semana. Muna na So nagpakahudyo, busa paduolon ko kada sila og paludhon og pasimbahon ko kanimo aron sila maibalo nga gihigugma ko ikaw. Amo na moabot ang panahon basig muyukbo mo diri nako. Musimba mo diri nako kay gitudloan ta mo sa kamatuoran pero ay lang kun yung tawag simbaha. Ang atong simbahon ang adunay Yeshua lang. Siya lang ang takos, simbahon, yukbuan, alagaran kay siya ang buhing Elohim nga atong gialagaran. Amen. So mo ni ang mga igsoon. So nagpakahudyo apan mga sinaguga di ay ni Satanas. Kay ang tinuod nga Hudyo anaa sa kasing-kasing. Amen. Basahon na to Roma Roma. 2:28 ngadto 29. Unsa ang Roma tinuod nga Hudyo? Roma 2:20. Okay? Kay ang matuod nga Hudyo dili kadtong sa panagway lamang o ang matuod nga pagkatinuli anaa sa gawas o sa lawas lamang. Ang matuod nga Hudyo mao ang Hudyo diha sa kasing-kasing kay ang matuod nga pagkatuli mao ang anaa sa kasing-kasing og buhat kini sa ruwak sa Adunay. Amen. Amen. Dili sa sinulat nga balaod. Makadawat kining tawhana og pagdaig gikan sa Elohim, dili gikan sa tao. Amen. Amen. So unsa kuno ang tinuod nga Hudyo? Dili katong sa panagway. Dili tungod kay taas kag ilong, dili tungod kay Hudyo kag dugo, dili tungod kay gwapo ka. Ang tinuod nga Hudyo mga igsoon ug ang tinuod nga tuli wala di ay sa gawas nga panagway. Ang tinuod nga tuli katong tuli sa kasing-kasing. Kinsa tong tuli sa kasing-kasing? Kadtong musunod sa Torah. Dili kay magbuhat og iyang understanding unya mo iyang ipatuo sa mga tao. Sama anang mga lunaryan, sama ni anang mga gitawag natog wandering Sabbath. Kung tuli pa mo kasing-kasing, musunod mo gisulti sa Biblia, di kay maghimo mo inyong understanding. Unya ipatuo niyo sa mga tao, itudlo niyo sa mga tao. Ang tuli nga kasing-kasing musunod sa Torah. Unsay gitudlo sa Torah, sundo na nimo. Mga igsoon, ang tinuod nga Hudyo, motong Hudyo sa kasing-kasing, nahigugma sa Torah, andam musunod sa Torah. Motoy Hudyo kasing-kasing, ni kay musupak sa Torah, makigdebate sa Torah, mutui sa Torah, nanay Shabbat nga gitudlo ang Torah nga ikapito nga adlaw sa semana mao ang Shabbat, maghimo gyud kag imong Shabbat. Unya ang Hudyo kag kasing-kasing ana, dili. Ang Hudyo kasing-kasing mosunod sa Torah, nahigugma sa Israel, nahigugma sa mga Hudyo, nahigugma sa nasod sa Israel, nahigugma sa iyang pulong. Munay mga tinuod nga Hudyo kasing-kasing. Doon na may nagpaka-Hudyo sa kuno kasing-kasing, pero ang ilang bakba kusog muka og baboy, Hudyo na nagkasing-kasing.
Ha? Ang Hudyo kasing-kasing musunod kas tradisyon sa mga Hudyo. Ang imong kasing-kasing nahigugma sa tradisyon sa Hudyo, nahigugma sa kultura sa mga Hudyo, nahigugma sa pagtulunan sa mga Hudyo. Ug andam musunod sa pagtulunan sa mga Hudyo, mao nay Hudyo kasing-kasing. Pero katong kasing-kasing nga musupak mangyamiid sa mga Hudyo, mangyamiid musupak sa mga pagtulunan sa Hudyo, dili na Hudyo kasing-kasing. Muna na amay suon akong lakbit lang nga pagpasabot balik sa atong gihisgutan tiyong miagi mga Domingo, bahay nining gitawag wandering Sabat nga para kanako walay biblikal nga basihan ang maong doktrina. So atong balikan na usab katong atong gibiyaan sa miaging Domingo nga bersikulo, mga igsoon nga kay wa man nato matapos dugay na pupos magyud ang atong oras. So atong balikan mga igsoon ang Jeremias 31:20 ngadto sa 21. Palihog ko basa bradoy, Jeremias. Kinsay nakandam og palihog ko 21? andam niya. Jeremias 31:20 ngadto sa 21. Okay? Ang Adonai nag-ingon, Israel, ikaw ang pinangga ko kaayong anak. Tinuod, Ang anak nga gigugma ko pag-ayo. nawa. Inighisgot ko batok sa imong ngalan, mahuna-hunaan ko ikaw uban sa gugma. Gihidlaw ako kanimo, Amen. ug naluoy gayud ako kanimo. Tanawa. Butangig mga ilhanan ug mga timaan ang dalan. Pangitaa pag-usab ang dalan nga imong giagian sa Oo. dihang mibiya ikaw. Balik. Mibiya ikaw. Balik o putling Israel. Amen. Pauli sa mga lungsod nga imong gitalikdan. Dalaygo ng Adonai, Baruch Hashem. Amen. Tanawa ra maigsoon ang pulong sa Adonai nga padayon siyang nanawagan kanato sa pagbalik ngadto kaniya. Unsa iyang gisulti, unsa iyang gi-address, Israel. Amen. So ang iyang gipangita, Israel. Israel gyud ang nas iyang kasing-kasing. Amen. Walay laing tao, walay laing nasod nga nas iyang kasing-kasing ang Israel lamang. Mayon tag niingon siya, "Goy Philippines, mga Pilipino, balik ka nako, wa man mingon ana, Israel man." Pero hinumdumi, daghang mga Pilipino karon nga mga dugong Israel, mga Israelita tag kagikan. Mo ni amang igsoon ang atong mga pagpasabot. Ikaw ang pinangga ko kaayong anak. Matod pa sa Adonai, Israel, ikaw ang pinangga ko kaayong anak. Matuis na nimo nga kamaturan? Na ay pastor nga makatuis ni anak nga kamaturan? Nga mismo ang Adonai nagingon, Israel, ikaw ang pinangga ko kaayong anak. Ang anak nga gihigugma ko pag-ayo. Ilabihan gining gugmaha mga igsoon. Kanaming gagihigugma ko pag-ayo. Di na tiyaw-tiyaw nga gugma. Matuis na ninyong mga pastor. Unya mo ingon mo nga kanang inyong simbahan, maoy kamaturan, kamo mo'y katawhan sa Dios, samtang ang inyong mga doktrina wala sa Biblia. Matuis ba ninyo ang pagpangangkon nga kamo maoy alagad sa Ginoo? Dili ninyo matuis kining pulong sa Adonai. Gihigugma ko ikaw pag-ayo, matod pa sa Adonai, Israel ang iyang gingnan. Inighisgot ko sa imong ngalan. Mahuna-hunaan ko ikaw uban sa gugma. Ang akong pagbati na tumunganha kanimo. Dalaygon ang Adonai, mga igsuon. Nya sa 21, butangig mga ilhanan og mga timaan ang dalan. Pangitaa pag-usap ang dalan nga imong giagian sa dihang mibiya ikaw. Mauni mga igsoon ang gipangita sa mga Hudyo. Sa diyang ibisita kanamo ang usa ka Hudyo nga si Ariel Chion, adto gyud siya sa among sinagoga mga igsoon. Usa ni siya ka Orthodox ha. Bisan Orthodox ni Ariel Chion mga igsoon, ni bisita ni sa among sinagog duha ka bisis, Brother Roy. Amen. Unya, iyang gipasabot ngano nga ang Pilipino ilang gituuhan. Siya mismo ang gasultiya, gikan siyang baba. Nagtuo siya nga ang mga Pilipino dugong Israelita. Unsay una nilang ilhanan? Ang rice terraces. Muna nga butangig mga ilhanan og mga timaan ang dalan. Kay ang mga Israelita, kay kanakunong rice terraces,
dili kuno na imbensyon sa mga Pilipino, kundi sa mga Israelita kana mga igsoon. So ilang gituuhan nga katong mga ipugaw nga nagmugna anak bradroy, mga Israelita to. Amen. Aita. Oh, mga Aita, munang Israelita, Aita ang tumoy Israelita. Nawala ang Israel, Aita mo nabilin. Amen. No, muna nahitabo. So butangi ko ng mga ilhanan, doon na pa'y mga landmarks nga iyang ipangisgutan diri sa Pilipinas nga mo pamatuod nga kitang mga Pilipino na agyoy dugong Hudyo. Ikaduha, naapay sa pinulungan sad mga sinultihan na to, Bradroy. Amen. Daghan kayo tag mga sinultihan, mga igsuon nga Hebreo, sama anang sabon. Nagtuota sabon ato na, binisaya na, Tagalog na, ang sabon, mga igsuon usa ka Hebreo na siya. Sabon. Sabon na siya sa gyapon dito sa Hebreo, ang sabon. Unya wala na mausab. Unya mayunta ang asukar. Mayunta asukar. Ang Hebreo sa asukar, sukar. Mga igsuon. Ang ato na punan lag-ah. Unya ang hasatan sa Hebreo, sa hasatan, satan lang yapon, hasatan. Ang ato gibutangan lag nas, satanas. So doon na gid tay mga kapareho. Ikaduha, o glain pa gyud. May untas mga bata na to murag tahor ning bata. Oh, gikan sa Mindanao, Cebu ana mogamit ta na nga word nga murag sag tahor ning bata. Kanang word nga tahor usa ka Hebreo na. Unya ang meaning sa atong tahor mao sad ang meaning sa Hebreo. Unsa man tahor na to? Murag tarong, di ba? Murag correct, murag husto. Oh, mo man ang meaning sa tahor sa Hebreo. Ang tahor putli, limpyo, mga igsuon. Muna ang tahor sa Hebreo. Muna ka live tahor biral Elohim. Buhati ako ko sa kaputli o sa kalimpyo nga kasing-kasing. Muna na asya mga igsuon niya. Asa man na to? Dugay na bata pa ko, sige na kung kadungog ng pulong tahor. May murag tahor man tawhana. Murag tahor sa ding bata. Pero wa ta kabalo, may kabalo, wa ta kabalo. Hebreo day na siya nga word mga igsuon. Mga nangahabiling Hebro. Oh, so doon na pa yung mga nahibilin. Ikaduha, kining atong mga kinaiya, Customary. mga kustumbre na to, sama ng musaw-saw tagsok ka ng pan, isaw-saw na to sa atong katawang sa unang, katawang ko na to sa Amerikano, kay kana laging Pinoy, isaw-saw gid kuno ang pan sa kape. Batasan yun na. Oh, batasan, isaw-saw. Unya, mabasa nimo na sa libro sa Ruth, nga si Boaz, iyang gihatagan nito si Ruth, og tinapay, gipatuslo niya sa bino. Siya ituslo sa bino ang imong tinapay. So mo na ato mga tradisyon nga nasunod mga igsuon. Ha? Unya kanang tuli, usa nas mga landmark, mga ilhanan. Tuli. Nganong kitang mga Pinoy magpatuli man kita bisag walay pastor, walay pare musugo natong tulion ta. Nabay pare musugo? Wala. Nga ipatuli niyo yung bata, wala. Nga abay pastor musugo, nga ipatuli niyo mga bata, wala. Magpatuloy ng kita itong may klarong rason. Oh, kita patuli lang ta nga way klarong rason. Tungod lang guro na kay na matan lang natong kahayag. Pugson po sa itong ginikanan. Pugson po ta itong ginikanan yun, tinuod. Nya kita pod mga gihimo ta ginikanan, pugson po itong anak. Atong anak pugson sa nato, pero wa tay rason nga sakto. Oo. Mura man ay kang gagapatulik ta nga way rason. Maingon lang kita nga, Patuloy lang. kinahanglan yung tulion. Oh, nang di lang ko patuloy, bugal-bugalan ka. Oo. Bugalan. Bugal-bugalan ka kung di ka magpatuloy. Nabawra kay rason. Pero mabawra ng rason ng bugal-bugalan ta. Pero ang tinuod may suon, usada ay na sa mga ilhanan nga kita Israelita. Labiso. Oh, usanas ilhanan nga kita Israelita. Bisag dunay ligas lang gamay sa paagis pagtuli kay ang sa Israel putol man gyud sa atong ilang tumoy, ang ato pikas raman, pero ang importante nga tuli gyapon. Amen. Mo na siya mga igsoon. So, mo ni mga gingon niya butangig mga ilhanan og mga timaan ang dalan. So daghan kayong gihatag ni Ariel Chion nga mga landmark ba diri sa Pilipinas nga mooy nakapaingganyo kanila sa pagtuo nga kita kuno mga Pilipino adunay dugong Israelita. Usa ta sa 10 lost tribes mga igsoon. Muna iyang giingon. Oh, ingon na hindi sa ikaduha. Pangitaa pag-usab ang dalan nga imong giagian sa diyang mibiya ikaw. Sa to pa subayon ba nimo ba? Unsay kitay kagikan, unsay kagikan na to? Unsay kaagi. Unsay kaagi na to? Munang
dili angay nga magbalik Islam ka, kundi magbalik Judaism ta, magbalik Israelita ta. Amen. Oh, muna naa maigsuon kay ang kamaturan Israelita manitag kagikan. Muna naa pangita pag-usab ang dalan nga imong giagian sa dihang mibi ikaw. Balik o katawhan sa Israel, uli sa mga lungsod nga imong gitalikdan. Ha? Gipanawagan tas Adonai. Nanawagan siya nga balik Israel o katawan sa Israel, balik uli sa mga lungsod nga imong gitalikdan. Unsa man ang Jerusalem, ang Israel nga nasod atong gitalikdan, muuli pabalikon kuno ta dito. Matod pa niya, so balik tas dalan maison. Unsang dalana ang atong balikan? Ang Torah. Kay mo na ibugtong pamaagi nga mahibalik ta sa Israel kung mobalik ka sa Torah. Matod pas Deuteronomio 30 versikulo 2 ngadto sa 4 ato mabasa na diya nga kung mobalik ta sa Torah, ibalik ta niya sa nasod sa Israel. Mo man ang dala na to, ang Torah. Ha? Balik ta sa sa dalan sa Adonai. Pangita pag-usap ang dalan nga imong giagian. Pero kung magpadayon ka anang dalan nga gitudlo kaninyo sa inyong mga pastor, mupadayon ka pagsubay anang dalan nga gitudlo kaninyo sa mga kapariang Katoliko, di ka makabalik mga igsoon. Bisag Israelita ka pa, di ka gyud makabalik sa lungsod nga imong gitalikdan nga mao ang Jerusalem. O mo ay gingon sa balaang kasulatan. Ha? Muni karon mga igsoon ato ning gihinay-hinayan og pasabot. Aron nga mahigmata ang atong mga kababayan nga mga Pilipino nga dili daita pure Pilipino. Bisag ka mo nasayod din mo. Kada lang atong mga apelido lang daan. Ha? Unang, Ha? kay ang Pilipino nahimo ra pag-abot Magellan. Oh. Dili ta pure Pilipino. Muna mga igsoon nga doon na daytay gigikanan. Niya unsa man ang giingos Biblia, mga Israelita dayta mga kaigsunan. Pero unsa ilhan ng Israelita ka, kana kung mo vibrate sa imo, mo kada bang naabay luksong dugo ang Torah sa imong kasing-kasing. Ini kadungog nimo sa Torah, mga sugog balaod sa Adonai, nga gisalikway sa mga kapasturan, wala gitudlo sa mga kaparian. Kaya ang ilang mga man-made nga mga doktrina, mo'y gitudlo sa ilang mga kasimbahanan. Pero sa diyang ikaw makadungog sa pagtulunan sa mga Hudyo, pagtulunan sa Torah, mga igsoon, makaingon ka, kini ang akong gipangita, nagpailala nga mga igsoon, nga Israelita kag dugo. Amen. Muna yung mga ilhanan. Ha? So, unsa pa'y awhag karon mga igsoon, si Karayas, o si Sakaria, 1:3, atong basahon, Sakarias 1:3. Apan karon balik kamo kanako kay dawaton ko kamo. Ako ang Adonai nga labing gamhanan, mo'y nagsulti niini. Oh, mo na gingon sa Adonai, busa sortihan niya sila nga nagingon ang Yudhivavhi nga labing gamhanan, bali kamo kanako kay dawaton ko kamo. Mo dawat gid ang Adonai magison kung mobalik ta. Asa lagi ta mobalik? Sa pare, sa pastor, sa relihiyon. Mobalik ta sa iyang pagtulunan. Mobalik ta sa iya, balik ka mo kanako, di kay mobalik ta sa pastor. Di kay ni backslide na ta sa atong simbahan, mobalik kag Katoliko. Imbis nagprotestante ka, mobalik sa Katoliko. O ang mga protestante, imbis nag-born again, nibalik na post-protestante. Mga igsoon, ayaw mo balik-balik anang iyong simbahan nga kanunay lang nanapi kaninyo. Balik kamo kanako, ang Yudhivavhi mo'y gasorti ana, og dawaton ko kamo. So adto ta mo balik sa Adonai. Sa unsang paagi makabalik ta sa Adonai, mobalik ta sa iyang pagtulunan. Amen. Mobalik ta sa iyang Torah. Dili kaya pagbalik nimo sa Adonai, igura ka mo sangpet, niya ang iyang sugog balaod, imong kalimtan, di man na mao. Ang pagbalik na to sa Adonai, mobalik ta sa iyang Torah. Mobalik ta sa sugog balaod. Kanang Torah, ato sa hisgutan, di ba natay binisaya nga Torah? Torah. Ang kanang mutudlo ba tawag? Torah. So, duol gyapon kayo sa kahulugan sa Torah nga Hebrew Torah. Kay nga naman ang meaning sa Torah, Direction. direction.
instruction, teaching, commandments, laws. Sakto ko suntanan. So sulugtanan mo ng Sudod. direction, mutudlo imong tudlo. Asa man si kuan Tura. So natay binisya Tura. So kanang word nga Tura, Hebrew gyapon na mga igsoon nga atong nadala. Amen. So diha ta mo balik anang Tura, direction gikan sa Adonai. Unsa man iyang direction? Ang balaod, sugog balaod. Kanang mga kaka na to. Oh, mga ka, namatay ka kayo mo Elohi ka. Oh, Kanang nagtumbok sa ikaw ba? oh, Ikaw ka. ka, Asa ka. asa ka. Kanus ka. Oh. Nabuhot. Kana mga Hebrew man nga word kanang ka. Ka. Kumusta Nga nagtumbok ka? sa imong kastorya ba? O kaistorya oh. Ka. Muna na ang mga igsoon. Mga Hebrew na siya nga atong gidala-dala prueba nga kitang mga Pilipino diri karon sa Pilipinas mga igsoon gikan sa Israel. Amen. Kay bisan ang atong mga sinultihan Atong- naapay mga Hebreo. Amen. Ngani kung atong balikan ang atong alpabito sa una unsay tawag ato? Alibata. Alibata, tong alpabito nato sa una nga gitawag alibata, mga igsuon, daghan kayog litra nato dito nga dunay kaanggid-anggid sa Hebreo. Sa ancient po nga Hebrew. Sa ancient ka Hebreo, doon natay kaanggid sa ang atong alibata ang alphabet. Gibalik naman ron sa education sa atong elementary. Itudlo na. Itudlo. Oh, gibalik mas maayo aron kay mo may giingon po ganito si Jeremias nga Balik lagi yun. kana tong timani ang mga dalan nga inyong giagian. Yes. So kung ibalik na karon pagtudlo sa mga eskwelahan ang alibata, Dili nalisod ang diha karaan na- nga alphabet diha na nato matrace pagbalik nga gikan gid tag Israel. Amen. Insakto ang giingon sa atong gibasa sa Jeremias 31:21 kaganina. Mutukma na siya. Amen. Kung ibalik pagtudlo ang alibata. Nanas libro Oh, nanay libro ron. sa grade 5. Oh, kung ibalik na ang tudlo diha na matuman sad ang 31:21 sa Jeremias nga atong gibasa kaganina nga atong susihon ang mga dalan nga atong gagian magbutang kuno ta og mga ilhanan ug diha lato makita nga dunay gid tay Hebreo nga dugo. Kay ngano man ang atong mga alpabito sa una naa man gyud kapareho sa Hebreo mga igsoon. So mo na naa siya. So ang ingon sa Biblia atong balikan, balik kamo kanako kay dawaton ko kamo. Pag mo balik tas Adonai, dili siya mo balibad. Kita ra giagad. Kita ra dayon ang gihulat. Ayaw pabutang Adonai pay mo duol yan nimo. Once makadungog ka aning programaha, ikaw ang mobalik sa Adonai. Mobalik kas pagtuman sa iyang Torah, mobalik kas pagsunod sa iyang mga sugog balaod. O unsay awhag ni Apostol Pablo? Buhat 2:38. Atong basahon ang awhag ni Apostol Pablo. Pedro. Buhat Oh, 2:38 Apostol na ingon. Unya mingon si Pedro kanila. Ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol og magpabunyag sa ngalan sa Adonai Yeshua Misaya. Aron sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Elohim nga mao ang Ruach HaKodesh. Oh, 39. Kay ang saad sa Elohim alang man kaninyo og sa inyong mga anak Amen. og sa tanan nga atoa sa layo, ang tanan nga pagatawgon sa atong Adonai Elohim ngadto kaniya. Amen. Iandam sad ang Roma 4:16, brother. So, muna giawhag ni Apostol Kefa. Kining Pedro sa ato binisaya man ng Pedro, wa gyud Pedro nga apostoles ang tinuod. Yes, amen. Kay binisaya ng Pedro, naringalan nga Pedro tos Israel nga Hudyo man to sila. Ang ngalan ginya maigsoon ato na lang ato ngano mo gamit man gyapon ta ani aron kuan mo ba unsay tawagan na Pamilyar. ha? Makapamilyar. O makasabot mo. Makajiba. Oh, kay kung among gamiton ang ngalan nga Hebreo ni Kefa, di man mo maka-relate. Di mo makarelate sa istorya. Di mo ka-relate sa istorya kung dili na to gamiton ang Pedro nga ngalan. Pero Amen. among ipasabot sa inyo nga si Pedro, kining Pedro, Kefa ni siya dito sa Hebreo. Unya, miingon si Kefa, kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol, magpabautismo, magpabunyag sa ngalan ni Yeshua HaMoshiach aron pasayloon ang inyong mga sala. Mao ni siya ang paagi sa pagpasaylo sa sala. Aron pasaylo niyong sala, pabunyag ka, maghinulsol ka, magpabautismo ka, og madawat ninyo ang gasa sa Elohim nga mao ang Ruach HaKodesh. Sa 39 unsay gingon, kay ang saad sa Elohim alang man kaninyo og sa inyong mga anak. Kinsay giingnan, Pilipino
o Israelita? Ang mga Israelita. Ang mga Hudyo. Mo'y giingnan ni Apostol Kipa dito sa Jerusalem, dito sa Aperom. Kay mo ni paghitabo itong Shabuot, Mabuot. nga gibukbo ang Ruach HaKodesh, mga igsuon. Pentecost. Oh, nga gitawag na itong Pentecost. Karon, niingon din siya, kining saad, kay ang saad sa Elohim alang man kaninyo og sa inyong mga anak. So, way labot sa saad, ang dili mga anak sa Israel. Walay labot sa saad, ang walay labot sa dugo sa Israel. Amen. Klaro kayo, wala mamakak si Apostol Kipa. Ingon niya, kay ang saad sa Elohim, alang kaninyo o sa inyong mga anak. So, kay kita karon nakaamgo man ta nga kita mga anak dayta sa Israel. So, ang saad sa kaluwasan, apil kita. Amen. Amen. Pero kung ikaw, hugot gid kang mo desisyon, hugot gid ka mayon nga adili ko dugong Israelita, wala ko'y dugong Israelita, awa kay labot sa saad. Amen. Pero kung naa kay nagduda ka nga dugo kang Israelita, aw dako kay kag pasalamat nga makaingon ka, apel gid ko sa saad. Kay ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak. Unsa man ang saad? Saad sa kaluwasan. Amen. Pero wa kay dugong Israel, di ka dugong Israelita, wa gid kay labot sa maong saad. Amen. Ha? Onya maguol ba ang Elohim kung di ka maluwas? Ikaw ang maguol. Ikaw ang magproblema. Hinoon, kung mudangop ka, muapil ka, wasag ka pugni sa Elohim kung muapil ka. Kaya nagamat ang mabasa sa Biblia nga doon ay mga hintil na nuol sa Elohim, yaman sang gidawat. Basta magpasakop ka sa iyang katawhan nga Amen. mao ang mga Israelita. Di kay magbuot-buot ka. Og sa tanan nga atoa sa layo. Kinsa man nga atoa sa layo? Katunang nga patlaag nga mga Israelita. Kay ang saad sa Elohim alang man kaninyog sa inyong mga anak og sa tanan nga atoa sa layo. Tanan nga pagatawgon sa atong Adonai Elohim. Tanan nga pagatawgon sa atong Adonai Elohim. Mao na naa maigsuon atong basahon ang Roma 4:16. Busa ang saad madawat pinasikad sa pagtuo Oo. aron maangkon gayud kini ingon nga gasa sa Elohim alang sa tanang kaliwat ni Abraham. Dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod kundi ni adtong nagtuusab sama kang Abraham. Amen. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Amen. Baruch Hashem. Amen. Busa ang saad gipasikad sa pagtuo aron kini maangkon ingon nga gasa sa Elohim alang sa tanang kaliwat ni Abraham. So mora ni ang puhunan dai nato ron mga igsoon aron makadawat ka sa saad kay ang saad alang kaninyo sa inyong mga anak aron makadawat ka sa saad mutuo ka. Mutuo ka. Nadungog nimo kining ebanghelyo karon, kining pagtulon-an karon, kining nga programa karong orasa, imo ning nadungog, imo ning tuuhan. Pagtuuhan nimo ni maangkon nimo ingon nga gasa sa Elohim. Mga igsoon kining maong saad. Ha? Busa ang saad gipasikan sa pagtuo. Mga igsoon, di ka mo tuo, bisan pag naa kay dugong Israelita, bisan pag ino natog 95% sa imong dugo Israelita gyud. Mga igsoon, kung di ka mo tuo, wa gyapoy kapuslanan. Kay gipasikad naman is pagtuo karon. Amen. Amen. Ha? Gipasikad man is pagtuo. Tuo nga ni buhatan. Oh, pagtuo nga naay buhat. Unsa may buhat? Mosunod tas Torah. Sunod. Di kay Amen. tama tas tabi nga nituo ko kanimo o Dios nya. Naisugo sa Dios wa sunda. Mo ba ni rason nila? Oo. Awa klaro kay nagtuo ra lagi apil. Oh? Dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod kundi ni adtong nagtuo usab sama kang Abraham. Oh, dili kanang bot pasabot ya nga dili lamang to nagtuman, bot pasabot bagatong mga Hudyo gyud ba nga Nagbata. nagbata gyud og nagpabilin gyud sila sa Judaism, Yes. dili lamang alang kanila. Inborn ba? Oh, Inborn. katong inborn gyud ba nga gikan sila pagkahimugso, Torah na gyud. Wala na patlaag. Oh, wa gyud sila masaag, mga igsoon. Mo na bot pasabot kun dili lamang ni adtong nagtuman sa balaod kun dili ni adto usab nga nagtuo sama kang Abraham. Kita po'y buot ipasabutan na nga bisan sa atong pagkalatagaw na sa unang panahon pagkasalaag na gikan sa kamaturan kung balik ta mo tuo ta makaambit ta sa kaluwasan sama ni adtong mga nagtuman sa balaod. Amen. Equal ba ang kaluwasan? Ang nagtuman sa balaod o ikaw nga way balaod mapareha ang kaluwasan kung mutuo ka pero dili sabton nga
magpabilin kas dili pagtuman. Kay ang pagtuo nga walay buhat patay man sad. Kasi Abraham sa dihang nituon, tuman naman. Dito man. Atong balikan si Abraham. Naibuhat. Maayo. Atong balikan si Abraham. Gimatarong ba si Abraham tungod sa iyang pagsunod sa sugo Sa o advice. tungod sa pagtuo? Tubagyot ang mga pastor. Tungod sa pagtuo. Right. Diba? Sakto, tungod sa pagtuo. Amen. Nituo si Abraham og gihimo siyang matarong tungod sa pagtuo. Amen. Sa dihang mituo si Abraham, miingon dayon ang Elohim, Abraham, ihalad ka nako ang imong bugtong anak. Niingon ba sa Abraham, di na kinahanglan Ginoo kay nituo naman ko. Ni ana ba? Wala. So ang pagtuo Ubanag. uban nagbuhat. Sa diyang gisugo sa Elohim si Abraham nga ihalad ang iyang anak, wala mo balibad. Pero ang mga pastor karon makigdebates balaod kay naa na kuno sila pagtuo. Kanang imong pagtuo pastor ug ang pagtuo ni Abraham dili pareho. Piki nang imong pagtuo. Musandig sila ni bersikulo sama Oh. Abraham. Musamdig sila pero ang ilang pagtuo piki nga naman ang pagtuo ni Abraham mubuhat man sa sugo. Amen. Mutuman sa sugo. Ug mo ni gidulo sa mga nagtuman balaod nga Unta. mga Hudyo. Oo. Mo ni gidulo Ug nila. na Ang pagkamatinuohon ni Abraham, ang pagkamatinuman. mao gyud. Unya samtang ang mga pastor sultihan ta lang mo ha. Ang inyong mga pastor, mga Pentecostal, Manag. kanang inyong pagtuo piki. Claro. Dili na ninyo pwede i-compare kang Abraham ang inyong pagtuo. Amen. Di niyo pwede tapad. Kaya ang inyong pagtuo, musupak sa balaod. Makigdebates balaod. Samtang Amen. ang pagtuo ni Abraham, musunod sa sugo. Nibalibad ba sa Abraham? Di na kinahanglan Ginoo nga imo pa kong testingan. Sugoon pa ko yung paghalad sa mga anak nga tuo naman ko nimo. Ni ana ba? Wala. Ni sunod si Abraham sa sugo. Ikaw pastor, sugoon kay halad imo nagsugot ka karon? Di magay ka mo sugot mo ingon lang Ginoo ay ka og baboy, sopak man gani ka. Halal pa ba? Ihalad pa ba ang imong anak? Di lang gani ka pakan og baboy sa Ginoo, makigdebate ka naman gani. Ang Biblia may gasulti ana, siyempre ang Ginoo may gasulti nga di ka pakan og baboy pero ngano mo ka o magi ka? Lami man. Kay gahi kag ulo. Kay ang imong pagtuo piki, unsa ka kung ingnon ka sa Adonai sa Ginoo nimo, ihalad ang imong anak. Muhalad ka pastor? Di gani ka kabalibad anang baboy, di ka sugot sa baboy lang dili. Anak pa ba? Ihalad nimo. Muna ang inyong pagtuo piki, dili na samas pagtuo ni Abraham. Amen. Amen. Ang imong pagtuo sama pas pagtuo ni Abraham, musugot ka sa sugo. Mga Adonai, balaan na ang akong adlaw ipapahulay. Kung tinuod kang nagtuo, kay naaman nas imong Biblia, imo man ang nabasa. Urada na yun. Walay daghang reklamo, walay daghang debate, walay daghang pangatarungan. Tunan saan pagtuman. Oh, mo na naisunod na yung buhaton, be. Amen. Tumanon ko ni Adonai. Kay imo man ning gisulti nga balaanon yung adlaw papahulay, bi unsao maginis pagbalaan. I-apply na mo ni. Mo na isakto. Magtuon dayon ta unsaon pagtuman, unsaon pagbalaan ang adlaw ipapahulay. Di kay makiglales niya Domingo gi barugan na to. Mo na isipyat ninyo. Mo na magpamatuod mo ang inyong pagtuo, tinuod piki na inyong pagtuo. Mo nang di mo makadangop. So ganyan lang mo mga pastor, di gyud mo makadangop sa mga bersikulo nga gipangbuhian ni Apostol Pablo. Bisan tuod ako nasayod ko nga ang inyong mga ligong katarungan batok sa balaod na amumukotlo sa kang Apostol Pablo. Prosugin lang ta ka pag kitay magatubang why bersikulong Apostol Pablo nga imong maggamit Way dapig nimo. nga mudapig kanimo. Muto Ha? nimo. Why bersikulo diha nga gisulti ang Apostol Pablo nga mudapig sa imong pagtuo basta kitay magatubang. Pero ang imong matubang kanang mga sabadista nga mga alang-alang aw kaya na nimong pukanon pinagig bersikulong Pablo. Pero kitay magatubang diha na ko ipamatuod nimo nga why bersikulong Pablo nga mulaban sa imong piki nga pagtuo. Mo panay mo patunay nga ang imong pagtuo piki Amen. og dili tinuod nga nga nagtuo ka sa Elohim. Amen. Kaya kung nagtuo ka sa Elohim kay si Pablo, unsay gisulti Pablo Bradoy? Basahon ko na to kung pareha ba ang prinsipyo ni Apostol Pablo og sa mga pastor. 3:31 sa Roma gyapon. Yes. Oh. Roma 3:31. Nagpasabot ba kini nga gisalikway na nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Wala, ingon si Pablo.
Gilig-on hinuon nato ang balaod. Tanawa. Unsay pagtuo ni Pablo, iandam ang Santiago 2:14. Unsay kingon ni Apostol Pablo? Ikaw pastor, di ba nanghambog ka na nakay pagtuo? Unya tungod sa iyong pagtuo, di na kamo salig sa balaod. Pero unsay ingon ni Apostol Pablo? Nagpasabot ba kini nga gisalikway na nato ang balaod tungod sa pagtuo? Kay mo man ang inyong gituon pa, di ba Brother Roy? Na-misinterpret man. Gisalikway na ninyo ang balaod tungod sa inyong pagtuo mo na inyong doktrina. Pul mo dagko. Ha? Inyong gisalikway ang balaod tungod sa inyong pagtuo. Mao nay labing klaro. Amen. Pero unsay gisulti ni Apostol Pablo? Gisalikway ba nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala, matud pang Pablo. Amen. Pero kung ikaw pangutan-on, pastor, oo. May ka oo, gisalikway tungod sa pagtuo kay di nata pinagis balaod maluwas, dili pinagis balaod matarungon, kung dili pinagis pagtuo, dako kayo ang imong oo. Mo nang imong katarungan. Pero si Apostol Pablo nag-ingon, wala. Sa to pa kamong Pablo ug ikaw pastor dili parehog pagtuo. Amen. Amen. Kamo pastor wa mo magka sinabot ni Apostol Pablo, di mo magkauban og congregation. Di mo magkauban og relihiyon ni Apostol Pablo, kamo mga Pentecostal. Amen. Kay ang inyong pagtuo mosalikoy mas balaod. Samtang ang pagtuo ni Pablo dili mosalikoy mas balaod. Hinunoa gilig-o nato ang balaod matud pang Pablo. Ang pagtuo ni Pablo naglig-on sa balaod. Ingon ana sad mi diri. Kaming mga Messianic ni Tsarim Judaism, ang among pagtuo sa grasya, sa kaluwasan, sa grasya sa Ebanghelyo, naglig-on sa balaod, naglig-on sa Torah. Amen. Amen. Pero Baruch Hashem. ang inyong mga Pentecostal, ang inyong pagtuo, nagwagtang sa balaod. Amen. Kay piki man ang inyong pagtuo. Munang ka ng pagtuo ninyong piki, di na makapaluwas ninyo. Amen. Ayaw pang hambog nga 40 ka tuig na kang namastor, wa na'y kwenta sa tubangan sa Adunay. 50 ka na katuig na mastor, wa na'y kwenta sa tubangan sa Adunay. Hinumdumi na, wa tan-awa sa Adunay ang imong kadugayon. Kadugayog pangilad. Dugay na kag pangilad, wa lang gyapon ka makasabot sa Biblia. 50 na kakatuig, binasag Biblia, wa gyapon ka kasabot sa imong Biblia. Santiago, Kapitulo 2, Bersikulo 14. 14, laktod sa 17. Mga igsoon, unsay kapuslanan kun ang usa ka tawo mingon siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan? Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Makaluwas ba kaniya mong pagtuo? Way binuhatan? Dili gayon. Dili man di ay. Si Santiago, dili kami gasulti ha. Si Apostol Santiago, Yaakov, ang nagsulti ni ini. Apostol Yaakov ang nagsulti. Amen. Nga ang pagtuo nimo pastor nga walay binuhatan, dili ka na makapaluwas kanimo. Sayang lang 50 ka tuig kang namastor. Imperno ka lang yapon. Padayon. Sa 17. Ingon niini ang pagtuo, patay kini kun dili ubanan sa buhat. Tanawa. Patay kini kung dili ubanan sa buhat. Mga patay og pagtuo ni mga Pentecostal. Ang buhat nga ilang gipasabot kana mang blagda sa ilang simbahan. Mao na ron nagbuhat mo lagi nang gabuot ang atong interpretasyon. Ang buhat giskutan ni sa Tiago ani tura man. Tura. Ang ila ana buot-buot lagi interpretasyon, magbuot-buot og ilang hubad, magbuot-buot og ilang kanang unsay ngalan aning mga doktrina, nya mo na dayo ilang ipa-implementar. Ingon niini ang pagtuo, patay kini kun dili ubanan sa buhat. Ako nang gipabasabotan ninyo sa miaging Domingo, ang kaluwasan sa Israelita grasya. Yes, Mauna amen. ang pattern sa Efeso 2:8 mo na gipasabot ni Apostol Pablo diya, for by grace we are saved. Ang iyang gipasabot niya sila for by grace we are. Si Apostol Pablo yun, udin iswa siya mingon nga, for by grace you are saved. We are, matod pa niya, naluwas kita. Iyang giapil ang mga Hudyo, unsa may kaluwasan sa mga Israel. Dito sa Egypt. Giuna ang balaod o kaluwasan una, ayha pang balaod. Kaluwasan una, mutoy grasya, wa sila gibuhat, mga igsoon, pero giluwas sila sa kusganong kamot sa Elohim, gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Pagkaluwas na nila gikan sa pagkaulipon sa Ehipto,
ay ha pa sila gihatagan sa balaod. Muna naa mga igsoon, dili kay ang balaod giuna aron maluwas. Wala sayop ng inyong pagsabot. Kaluwasan una ay ha ang balaod. Amen. Muna naa, kung mutuo ka, maluwas ka, sadyang maluwas na ka, mutuo ka nas balaod, musunod ka nas balaod. Amen. Maunay lagda sa balaang kasulatan, maunay kamaturan. Pero naunsa man, purya-buyag ang inyong pagtuo, nagwagtang na mahinuon sa balaod. Unsa man ang klasyas pagtuo, klaro kayo, nga kanang pagtuo, mugna na ni Satanas, kanang inyong pagtuo, dili na mugna sa Elohim. Kay dili kamo ang pinadala sa Elohim. Amen. Ha? Dalaygon kayo ang Adonai, mga igsoon. Hinaot pa nga makasabot kamo, mga igsoon, niining maong mga pagtulunan nga among gi wali kaninyo. Busa ako mag-auhag kaninyo sa pagsunod sa akong pagampo, isip pagdawat ninyo sa atong manluluwas nga si Adonai Yeshua. Ingna siya. Bishem ha Adon Yeshua Hamosyak. Akong dawaton ang imong pulong, ang pulong sa kamaturan. Dawaton kay ikaw ang akong personal nga manluluwas ug hari sa akong kinabuhi. Giyahi ako uban ang akong tibok pamilya nga makabalik kami diha sa imong Torah. Amen. Ingon nga kami nagtuo kanimo nga among manluluwas. Amen. Dalaygon ka sa walay katapusan, Adonai Yeshua. Itugot ang imong Ruach HaKodesh, magalamdag ka namo ug magalig-on sa among pagtuo. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua, among Bisaya, among manluluwas. Amen. Dalaygon ka sa walay katapusan, Adonai Yeshua. Hinaot pa nga imong panalanginan ang among mga sukid ug paminaw nga midawat ug nagpaubo silang kaugalingon ug midawat kanimo ingon nga ilang Elohim. Sa ngalan nimo Adonai Yeshua, amo siya. Amen. Og kay wala naman kita igong panahon mangigsoon. Kini ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan. Brother Gideon Silva, kauban sa itong bilabid Brother Roy Siliste, akong bilabid nga anak, Chid Kinoris Silva, manamilit kayong tanan sa Panginoon. Mulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo ug magatuman ini, hangtod sa sunod nga higayon, sa samang takna ug sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dearest Yeshua loves you more. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom.